Department of Health Central Visayas nanawagan sa Cebu City Medical Center sa paghunong ug pagbutang sa mga patayng lawas sulod sa cargo container apan ospital ni Butyag nga wala sila laing kabutangan. Si Maris Puyo sa report. Mga opisyales sa Cebu City Medical Center ni Butyag nga kasamtangang dili nila matuman ang hangyo sa Department of Health nga hunungon ang paggamit sa cargo container isip storage sa mga patayng lawas tungod kay wala sila'y laing kabutangan. Si Dr. Sofia Mancao sa DOH Central Visayas ningon nga dili ideal nga himuong storage sa mga patayng lawas ang cargo container ug kinahanglang mangita ang CCMC og mas haom nga lugar. Apan si CCMC Chief of Operations for Administration Ray Chris Panugaling ni Butyag nga bisan pa man nga nirekomendar ang DOH sa pag-transfer sa mga patayng lawas sa usa ka holding area sa luyo sa CCMC sa niaging buwan, maglisod gihapon sila tungod kay dunay eskwelahan ug dunay gipahigayong construction sa maong dapit. Si DOH Central Visayas Director Jaime Bernadas daan nang nanawagan sa Cebu City Government nga paspasan ang pagtukod sa bag-ong CCMC building human sila nakadawat og reports gikan kang Goldie Amor Siton kinsa miingon nga ang patayng lawas sa iyang igsuon gibutang sa maong container van ug gikit-kit ang ilong niini sa mga ilaga. Ang maong insidente giimbestagahan na sa CCMC ug gikatak nang ipagawas karong adlaw ang resulta sa investigasyon. Si Mayor Michael Rama ni Butyag nga mas kinahanglang paspasan ang pagtukod sa bag-ong CCMC apan nagkanayon kini nga kinahanglan pang muagi sa bidding process ang bag-ong ospital. Sa bahin sa CCMC, si Panugaling ni siguro nga mas i-improve pa sa management ang ilang trabaho samtang anaa sa buhatan sa Bureau of Fire Protection. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.